Mayo hapon mga igsuon maayong udto sa atong mga suki nga tigsunod nining atong Facebook Live dinhi sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas makig-uban na usab ninyo sa usa ka oras aron magahisgot na usab kita mahitungod sa mga doktrina sa atong simbahan nga Katoliko. Muna nga kamong mga Katoliko, paminaw kamo sa atong programa dinhi sa atong Facebook Live aron kung duna mo'y mga pangutana mahitungod sa atong mga mahitungod sa atong doktrina sa atong pagtuong Katoliko, makahimo kamo makasalmot nining atong programa pinagi sa inyong mga pangutana. Unya kung doon na mo pangutana, i-type lang diha sa comment box o ato nang tubagon mga igsoon base gayod sa Biblia, no? Biblia man gyud ang atong gamiton sa pagtubag niya na mga higala o sa panudlo sa atong simbahan. Na kamong mga dili sad Katoliko, pwede sad mo makasalmot nining atong programa pinagi usab sa inyong mga pangutana kanang mga inyong kanunay nga atakihon nga mga doktrina sa among simbahan, kanang inyong kanunay gamiton nga mga kanang mga atake niyo kanunay, ipangutana kana kay ato kanang tubagon nining akong programa karon. Unya sa di pa ta magsugod mga higala ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo kining akong programa karon. Manguros ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasiluwa kami sa mong mga sala, mayingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa panulay. Hinuno alawasa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulan ka sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kaming makasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, ato dining sugdan ning atong programa karon sa atong Facebook Live. Unya maayong pagtanaw ni Apostolic man. Matod pa niya, basahon ako, bawal magkumpisal sa tao. Sugot ka ba, balhin ka UPC. Kanang imong gingon nga bawal magkumpisal sa tao. Matod pa nimo, kabaw ko sticks to ana, no? Marcos 2:7 na. Wa ka kasabot anang imong basahon brad Apostolic man. Mahibaw-an na nimo Apostolic man. Kanang mga teksto nga gamiton sa mga laing reliyon, kanang mga bala nga gamiton sa mga laing reliyon, kabaw na mi ana. Unhan lang muna ko daan. Paabot lang kay ako nang ilatag karon kanang mga teksto nga inyong gipanggamiton. May tungod sa kanang pag-alkontra ninyo sa among pagkumpisal namo ngadto sa pare, ha? O kanang pulong nimo kung basahon kuno nako, basahon niya nga bawal magkumpisal sa pare ay kumpisal sa tao. Balhin kuno kog UPC. Kisos kabaw na ko ana imong basahon ni Marcos 2:7, wa ka mahibaw ana, dili si Kristo gasulti ana. Mga eskriba, mga kaaway ni Kristo, bubasa ka ni ana. Di pa burdikas mga kaaway ni Kristo brad Apostolic man. Wa ka kabaw ana. Mahibaw ana na nimo nya. Ilatag lang imong bersikulo diha, di ba kabaw ko. Marcos 2:7 na. Unhan ti kadaan. Okay, sige. Mga igsuon ang atong pagahisgutan karon kining pagkumpisal nato ngadto sa pare. Kay mao bag yun ni sagaran nga kanang atakihon. Mura ba ni sagaran nga atakihon sa mga laing reliyon. Nganong mo kumpisal ta ngadto sa pare? Kay matud pa kuno nila nga mo kumpisal mo sa pare nga tao ra man na. Dili man na Dios. Nya ngano ka mo mga Katoliko kusog man kay mo adto sa inyong mga pare aron mo kumpisal mo sa mga pare. Unya do na koy kanang doktrina sa mga iglesia ni Kristo na diri sa akong kamot kini. Ang pangunahang doktrina ng Biblia sa iglesia ni Kristo ni mga higala gihatag ni sa akong amigo. Unya usa sa ilang doktrina sa mga iglesia ni Kristo, katong iglesia ni Kristo nga tinukod ni Felix Manalo mga higala,
Mao man ni ilang pangunahang doktrina na. Ang mga pangunahang doktrina ng Biblia, Iglesia ni Cristo. Mao ning doktrina sa Iglesia ni Cristo nakasulat diri nya naas ni sa akong kamot. Nya usa sa ilang gisgutan diri mga higala, mahitungod ni ining pagkumpisal nato sa pari. Tanawa ha? Tagalog man ni. Ato ning basahon ang ilang mga atake diri nato mahitungod sa pagkumpisal sa pari. Matud pa nila diri sa pahina 53. Nag-ingon din Ano ang isa pa sa mga gawain ng mga Iglesia Katolika na labag sa aral ng Dios? Matud pa kuno diri unsa kuno ang usa sa mga gipangbuhat sa Iglesia Katolika nga labag kuno sa aral ng Dios. Supa kuno sa kasuguan sa Ginoo. Matud pa dinhi ang pagkukumpisal sa pari. Tanawara. Matud pa kuno nila mga higalas, mga Iglesia ni Cristo nga usa sa gibuhat sa Iglesia Katolika nga nisupak sa sugo sa Ginoo kini kunong pagkumpisal nato sa pari. Sa ato pa matud pas panudlo sa mga Iglesia ni Cristo nga kini kunong pagkumpisal nato ngadto sa pari labag dinhi sa aral sa Dios, supak dinhi sa kabubuton sa Ginoo. Na unsa pa? Giingon dinhi, bakit labag sa aral ng Diyos ang pagkukumpisal sa pagpahayag ng mga kasalanan sa pari? Kanino dapat ipahayag ang ating mga kasalanan? Sa Diyos lamang dapat ipahayag o ikumpisal ang ating mga kasalanan sa Kaniya. Liman ka na mga higala? Unsa ilang giingon? Nganong muingon man ta nga kining pagkumpisal sa pari supak man sa sugo sa Dios. Ha? Kay matud pa nila nga kinaasa man day nato ikumpisal atong sala. Matud pa dinhi sa Dios lamang dapat ipahayag o ikumpisal ang ating mga kasalanan sa Kaniya. Mao na ang mga doktrina sa mga Iglesia ni Cristo mga higala nga kana kunong atong pagkumpisal nato ngadto sa pari labag day na sa kasuguan sa Ginoo. Kay ngano man kay one ay lain nga atong sultihan sa atong mga sala ang Dios lamang, kay didto ra ta nakasa sa Ginoo. Nganong adto man ta musugid sa pari nga tawo ra man na. Nya ila ra bang basahon mga higala kining naa sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 7. Dara ha? Marcos kapitulo 2 bersikulo 7 mao na ilang basahon mga higala. Nya kanira bang tekstuha mga higala daghan na ba taon nga mga inosenteng Katoliko nga nailad ani? Kanang ilang teksto nga basahon mga Katoliko nga mga huyang Katoliko nga wala in taon magtuon daghan kaayo ang nailad nila mga higala. Bantay mo ha kaning teksto Marcos 2:7 mao ni gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante. Unsa ilang gamiton? Marcos 2:7. Unsa nag-ingon dinhi? Nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon usa kini ka pagpasipala kay kinsa bay makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Liman kaniya na wala day tao nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Unya moingon day ni silang mga laing reliyon. Tanawa klaro kayo ang Biblia nag-ingon nga walay tao nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Nganong mangumpisal mo sa pari nga tao ra man ang pari wa may tao makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Ngano mo kumpisal mo pari kamong mga Katoliko? Mao na ang ilang sagaran nga pangutana sa mga laing reliyon diri kanato. Mao na nga importante nga maminaw ta sa atong programa aron kabaw ta sa tubag niini mga higala para dili ta daling mailad sa mga laing reliyon. Unya doon na pa ilang gamiton mga igsoon kining naa sa Salmo kapitulo 32 bersikulo 5 mga higala, no? Salmo 32 bersikulo 5. Matud pa nila nga si David dihang nakasala si David pinaagi sa iyang pagpanapaw kay nanapaw man si David mga higala, no? Si David nanapaw kay iyang giilog to si Bathsheba. Matud pa kuno nila nga si David lagi brad nakasa si David brad wa man lang gimo kumpisal og pari midiritso lagi si Ginoo og kumpisal. Salmo 32:5 mo nilang gamiton mga igsoon. Salmo 32:5 nag-ingon dinhi ako miila sa akong sala nganha kanimo ug akong kadautan wala na ko itago. Ako miingon, ako musugid sa akong kalapasan ngadto sa Ginoo ug ikaw mipasaylo sa akong kadautan sa akong sala. Klaro kayo, si David nakasala. Diin misugid si David, diin mi kumpisal didto sa Ginoo.
Wa moagis David o pare. Nya kamong mga Katoliko kusog kay mo moagig pare. Sa ato pa ang Katoliko matud pa sa mga iglesia ni Kristo, ang Katoliko masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang kabubuton sa Ginoo dapat didto ta mo kumpisal kaniya. Didto ta mo kumpisal sa Ginoo, dili ta mo kumpisal og pari kay ang pari makasasala ra pud na. Tao ra pud ng pari. Kinsa mang tawhana mangahas kinsa mang tao mangahas in taon og pasaylo sa sala. Pari ang inyong pari tao ra na, di na Dios. Mao na ilang kanunay gamito mga higala. Unya ato ning tubagon. Okay, katong atong gilatag mga igsuon. Kato atong gilatag mga pagsupak tos mga laing relihiyon. Gituyo to nako paglatag aron dili na mo mailad ning ilang mga teksto gamiton. Kay kani sila mga higala mo gamit nig mga sita sa Biblia pero sayo po nila pagsabot. Kay kani mga laing relihiyon mo basa nig Biblia pero sinayo po nila pagsabot mga higala. Okay, atong tubagon mga igsoon. Unsa may panudlo sa atong simbahan nga Katoliko? Mahitungod niining atong pagkumpisal nato ngadtos mga kaparian. Ni ako'y basahon mga higala kining usa sa panudlo sa atong simbahan. Ang title ani My First Catechism. Dara, My First Catechism. Atong basahon mga higala kung unsa may panudlo sa Santa Iglesia Katolika mahitungod niining sakramentos pagkumpisal. Ha? Dara. Matod pa dinhi sa My First Catechism sa pahina 101, nag-ingon dinhi, Jesus instituted the sacrament of penance after His resurrection. Dinhi mga higala klaro og tataw nga si Hesukristo di mga igsuon mao di ay ang nagtukod sa sakramento sa pinance. Unsa nang pinance? Dini financial kundili ang si Ginoong Hesukristo mo'y nagtukod sa sakramento sa pagpasaylo mga higala. After His resurrection. Sa dihang nabanhaw si Hesukristo. Si Hesukristo mga higala mo'y nagtukod sa sakramento sa pagkumpisal. Maunay usas panudlo sa Santa Iglesia mga higala nga si Kristo gyud di ay mga higala maoy nagtukod niining sakramento sa pagkumpisal. Sa tupakinsa mamo nga musupak ni anang pagkumpisal namo nga si Kristo man day nagtukod aning sakramento sa pagkumpisal. Nya kisay gatukod si Kristo. Nya kinsa mamong mga protestantiha nga magsupak-supak ani nga si Kristo man day gatukod aning sakramentos pagkumpisal. Unya mga higala. Ngano kita mo kumpisal man tagpari? Bisag tao ra ng pari, ngano mo kumpisal man tagpari? Kay panahon day kita mga higala, matud pa sa panudlo sa tong simbahan, nga dihang makasala kita. Labi na nga kanang sala nga bugat. Usa nang sala nga bugat kanang mortal sin. Panahon nga kita makasala ta, kanang sala nga mortal sin. Wa day ta mahibaw mga higala no? Para sa kasayuran sa tanamag, panahon day nga kita makasala ta. Labi nang sala nga bugat, kanang gitawag mortal sin. Panahon nga makasala ta mga higala, nahilayo day ta sa Ginoo ni ana. Nabugto day ang atong relasyon tali sa Dios ana panahon nga kita makasa. Sa to pa di mga igsoon, damor nga makasa ka, damor makabuhat kag sa nahimulag ka sa Ginoo. Mao nay mabasa nato sa Isaias 59:2 nga sa inyong pagpakasala, sa inyong pagkadautan, nahimulag kamo sa Ginoo. Sa to pa damor day makasala ta, nahimulag di ta ngadto sa Ginoo. Sa to pa nahilayo ta sa atong Ginoo. Unya, dili lang day nahilayo ta sa Ginoo. Mismo kita isip Katoliko panahon nga makasatag sa lang mortal nahilayo og nabugto ang atong relasyon sa atong simbahan nga Katoliko. Ha? Mao din ni panudlo sa atong simbahan nga panahon nga kita makasala ta kanang sala nga mortal. Dili lang kay nahilayo ta sa Ginoo, mismo kita Katoliko nahilayo ta sa simbahan. Sa ato pasabot nga nahilayo ta, natiwalag ta sa atong simbahan nga Katoliko. Sa unsang pamagi, sa panahon nga kita makasala, kita dayong Katoliko, nahimulag ta o nabugto ang atong relasyon tali sa atong simbahan nga Katoliko. Sa ato pa nahilayo ta sa simbahan, tungod sa atong gibuhat nga sala nga mortal sin. Nya unsaon man na pagbalik, aron mahibalik ka ngadto sa Ginoo, aron ang imong relasyon sa tao og sa Dios mahibalik
ug ang imong kadugtungan sa simbahan mahibalik unsaon man na pinaagi sa pagkumpisal nato sa mga pari. Sa to pa panahon nga kita makakumpisal na sa pari, nahibalik ang atong relasyon nato ngadto sa Ginoo ug sa atong simbahan. Muna inana ka importante ang pagkumpisal nato sa pari mga higala. Kaysa pagkumpisal nato sa pari, nisugid ta sa atong mga sala ngadto sa pari, buot pasabot nga nahibalik na ta sa Ginoo ug sa atong simbahan. True sacrament mga igsoon, pinaagi sa sakramento mga higala. Karon, anhin na ta mga igsoon. Kaning pagkumpisal nato sa pari, kining pagsugid nato sa atong mga sala ngadto sa mga pinayalan, sa mga pinayalan kanang mga pari ba? Kay kanang mga pari mga pinayalan man sa Ginoo. Ang pangutana dinhi mga higala, kining pagkumpisal nato sa pari, biblical ba ni? Mingo gani tag biblical, mabasa ba na sa Biblia? Ang atong tubag niya na mabasa. Wala lang na basahas mga laing relihiyon. Kaya ang ilang basahon nga mga teksto mga higala, kana magong mopabor la sa ilaha. Pero kitang mga Katoliko, dili lang kay ang atong basahon ang pabor sa tuwa ha. Ato ra basa ng basahon ng mga teksto nga gamiton sa mga laing relihiyon. Pero ang pangutana dinhi, kanang pagkumpisal nato sa pari, naa ba na sa Biblia? Ang tubag naa. Naa. Ato nang isampulan. Arita mo basa sa Josue Kapitulo 7, versikulo 19. Unsa may atong mabasa dinhi? Atong basahon. Josue Kapitulo 7, versikulo 19. Unsa may atong mabasa dinha? Dara. Mas maayo atong patubagon ang Biblia. Kay moingon maguning mga laing reliyon nga kanang inyong pagkumpisal god ngadto sa pare, dili man guna mabasa sa Biblia. Ha? Mugna ra man guna sa inyong simbahan nga Katoliko. Dili man na mugna oy. Kung tinuog yung mong nagbasa mong Biblia, dili gyud mo magsupak-supak anang pagkumpisal mo sa pare. Kung tinuog yung mong nagbasa sa Biblia, kay kana ding pagkumpisal nato ngadto sa pare, naa din nas Bible. Asa mabasa? Josue 7:19. Atog yung basahon, sugdon yung natong basa ang Old Testament. Sa di pa tamabot sa New Testament, ato sa ning sugdon og basa ang Old Testament. Dara. Josue 7:19. Dara atong mabasa. Si Josue, kani si Josue mao man niya ang propeta. Si Josue miingon kang akan. Dara ha, ningon na. Si Josue miingon kang akan. Anak ko, ikumpisal, na danawa ha, isugid ang kamatuoran dinhi sa atubangan sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Ug tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kini itago kanako. Og mitubag si akan. Oo. Nakasala ako sa Ginoo, ang Dios sa Israel, ug mao kini ang gibuhat ko. Tanawa, si akan mga higala misugid sa iyang sala. Asa misugid? Didto sa Ginoo, pero didto gipaagi ni Josue. Kay niingon ko si Josue, akan isugid ang imong sala atubangan sa Ginoo. Asa da isugid ang atong sala? Didto sa Ginoo, pero asa iagi? Anha ipaagi ni Josue. Tanawa, unsay giingon dayon? Batayon ni mga higala. Ug tug-ani ako. Niingon si Josue, asa da isugid ang sala ni Josue ay ni akan didto sa Ginoo. Pero niingon si Josue, tug-ani ako. Sa ato pa didto itug-an ni Josue. Sa ato pa di mga higala ang makuha din nato dinhi nga punto nga kana ding pagsugid nato sa Ginoo didto din na ipaagi sa iyang mga piniyalan sama sa pare, di ba? Mao man mabasa nato Josue 7:19. Unya miingon dayon si Josue, tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kini itago kanako. Bersikulo 20. Mitubag si akan, oo, nakasala ako sa Ginoo, ang Dios sa Israel, ug mao kini ang gibuhat ko. Nakakita akog matahom nga kupo hinimo sa Babylonia, og sa lapi nga mga 2 ka kilo, usa ka baritang bulawan nga kapin. Mao na ang iyang gitubag mga higala. Og si Josue mingon, anak, gipasaylo ka sa imong mga sala. Awatan awara. Kani si Josue mga higala timan pare intaw ni siya oy. Dili ni pastor, pare
Mabasa na sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 1. Si Josue usa ka pangulong pari. Sa ato pa di mga higala, si Josue nga usa ka pangulong pari, gikumpisalan ni Akan. Unsay giingon ni Josue? Akan, kay nakasala man ka sa Ginoo, isugid kanang sugid mga higala, kumpisal ang laing term ana. Ikumpisal, isugid ang imong sala at tubangan sa Ginoo, pero dinhi isugid nako. Sa ato pa di mga higala, unsay atong makuha niining puntuha mga igsoon. Buot pasabot nga kanading pagsugid nato sa atong mga sala ngadto sa Ginoo, didto din na ipaagi sa iyang mga piniyalan. Nya unsa man ang mga piniyalan, kinsa man na, wan ay lain ang mga pari. Mabasa ba na sa Biblia? Mabasa. Mabasa na sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 7. Mismo ang Ginoo gyud mo'y nagsugo. Dara, basaw na to ha, kinsay mga piniyalan? Mga pastor bang mga piniyalan? Dili ang mga pastor, dili mga ministro, pari gyud. Basaw na to ang Malakias 2:7. Unsa may ginasulti sa Biblia? Ingon nini atong mabasa. Dara, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam. Tanawa ha, pari gyud. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan, liman ka na, kinahanglan gyud ay. O si mabasa to, kinahanglan adto kanila ang katawhan, magpakigsayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Klaro ani mga higala. Sa to pa di mga higala, ang mga pari di mga igsuon, mao deni ang piniyalan sa Ginoo. Kay nga naman, klaro kayo atong gibasa litra por litra gyud. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Pari. Wala mo ingon dinhi sa akong gibasa katungdanan sa mga pastor. Dili pastor mga higala. Pari gyud. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan makigsayod bahin sa akong kabubuton, kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Unsa day sinugo sa Ginoo? Ang mga sinugo sa Ginoo mao ang mga pari. Kinahanglan ang katawhan muadto sa mga pari. Sa ato pa mao na nga kaming mga Katoliko, dili sayop kung kami muduol mi ngadtos mga pari, o dili sayop kung muadto mis mga pari mutug-an mis among mga sala. Kay matud pa sa balaang kasulatan nga akong gibasa, katungdanan kana sa pari ang pagtudlo sa kabubuton sa Dios. Nya kinsa mamo nga musupak sa Biblia nga mabasa man sa Biblia. Nya unsa pay giingon dinhi? Sila, kinsa ni sila mga pari, mao ang mga sinugo sa Ginoo. Sa ato pa di mga higala, ang mga pari di mga igsoon, mga sinugo sa Ginoo. Unya, sa akong gibasa na bay pastor mabasa diha, wag gyud pastor. Wag gyud miingon ang mga pastor sinugo sa Ginoo. Pari gyud mga higala. Mao na mga igsoon, mga suking nga tigpaminaw sa atong programa. Nga mismo si Akan mga igsoon misugid sa iyang sala ngadto ni pari nga si Josue. Sa ato pa di mga igsoon, ato nang napamatud-an nga kini ding pagkumpisal nato ngadto sa mga pari, kani ding pagkumpisal nato ngadto sa mga pari, naagyo des Biblia. Naagyo des Biblia. Nya, napabaylaing teksto Brad Carlo nga mo pamatuod nga kanang pagkumpisal ninyo ngadto sa mga pari, naagyo sa Biblia, napagyulaing teksto. Purbahan gyud nato ari sa ta sa Old Testament ha. Ari sa ta sa Old Testament. Mga Samuel Kapitulo 12, versikulo 12 ngadto 13. Old Testament atong basahon usa. Kay ako gyung pamatud-an nga kini ding pagkumpisal namong mga Katoliko ngadto sa mga pari, naag yun na siya sa Biblia. Biblical yun na. Biblical yun na. Niya pa ilang teksto atong eksampulan. 2 Samuel Kapitulo 12, versikulo 13 ngadto 14. Akong balik kog basa. Balik ko na kog diktar. Isuwat yun na ninyo sa inyong notebook. Isuwat. Ipangutana na sa inyong pastor. Ana, pastor, di ba pastor, niingon man ka pastor nga
kung makasala ta didto ra na isugid nato sa Ginoo dili sa mga tao. Pastor, naalagi ko'y mabasa lagi pastor diri sa 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 12 nga si David mi kumpisal ngadto kang Natan. Ang iyang sala dito niya gisugid kang Natan. Ingon ka pastor dito ta musugid sa Ginoo nya si David lagi misugid lagi sa iyang sala ngadto kang Natan. Sakto ni pastor o sayop? Di ba ang pastor lagi ana lagi mga higala tikuka lagi. Di yo katingog ang pastor ana. Atong basahon ang Biblia. Patubago na tong Biblia. Matod pa kuno nila nga wa kuno nas Biblia ang pagkumpisal nato sa pari. Ato narabang nabasa sa Biblia. Josue 7:19. Napagutay la intik sa basahon. 2 Samuel 12:14. Atong basahon na. Patubagong yun atong Biblia. Dara. Ingunin ni atong mabasa. Imo kining gibuhat sa tago. Apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel sa adlaw nako. Miingon si David kang Natan. Asa miingon si David? Ngadto kang Natan. Nakasala ako sa Ginoo Natan. Tanawa ha? Klaro kay mga higala. Unsay gibuhat ni David? Si David miingon kang Natan. Si David misugid sa iyang sala ngadto kang Natan. Nakasala ako sa Ginoo. Oh, tanawa ra? O giingnan ni Natan si David. Gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala. O dili kaniya patyon. Klaro kay mga higala. Kinsay ni pasaylo sa sala ni David ang Ginoo, pero diin gitug-an ni David ang iyang sala didto kang Natan. Sa ato pa di mga higala, kanading pagsugid nato sa atong mga sala ngadto sa tao nga piniyalan sa Ginoo. That is a biblical. Naagyo sa Biblia. Klaro kay mga higala o. Miingon si David kang Natan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Natan si David, gipasaylo usab. Gipasaylo ka sa Ginoo David. Og dili kaniya patyon. Sa ato pa ang nipasaylo sa sala ni David, kinsa ang Ginoo. Pero diin gikumpisal ni David ang iyang sala didto kang Natan. Unya miingon nganong miingon mamo nga direct tugad rata. Adto ra nato ikumpisal sa Ginoo. Ayaw ana. Respetuhi ang Biblia mga higala. Kay mabasa nato sa Biblia oy. Nga pwede di ta musugid sa atong mga sala ngadto sa mga piniyalan sa Ginoo. Mao na kamong mga protestante, respetuhin niyo yung Biblia. Ayaw mo pag-ingon nga direct tugad ra mo adto ra mo nga igpasaylo sa Ginoo. Inyo pa nang sugiran ang Ginoo sa inyong mga sala nga ang Ginoo nasayod na sa mga kabuang sa tao. Miingon man ning mga laing reliyon adto ta kumpisal sa Ginoo. Didto nato tug-anan ang Ginoo sa atong mga sala. Dito ta mutug-an sa Ginoo atong mga sala atong itug-an sa Ginoo. Inyo pa nang tug-anan ang Ginoo sa inyong sala nga ang Ginoo nasayod na sa inyong mga kabuang. Ang Ginoo nasayod na sa atong mga kabuang. Nasayod na ang Ginoo sa atong kadautan unya imo pa nang sultihan. Ayaw, respetuhi ang iyang mga piniyalan. Respetuhi ang iyang mga sinugo. Kinsa man iyang mga sinugo, mga pari. Mao na nga didto na nato ikumpisal ang atong sala ngadto sa mga pari. Moingon mamong mga laing reliyon, dili brad oy. Direct tugad rata brad, adto rata kumpisal sa Ginoo. Sige, tugutan nato sa way pag-uyon, adto mo kumpisal sa Ginoo ang pangutana. Kasiguro ka mo nga gipasaylo mo sa Ginoo. Naabay Ginoong mitubag ninyo, oy ikaw pastor, gipasaylo na tika. Kadungog kas tingog sa Ginoo pastor, nga gipasaylo kay mong sala. Wala gyud ka kadungog pastor. Pero kaming mga Katoliko makasiguro gyud mi nga kung unsay tingog sa pari mao nay tingog sa Ginoo. Kung moingon ang pari gipasaylo tika anak, gipasaylo na kanako sa imong sala. Kasiguro gyud mi nga gipasaylo mis Ginoo. Kay ngano man ato ra nang mahibaw-an. Inigkutlo na nako sa New Testament. Mahibaw-an na ninyo. Pero kamong mga pastor mo direct tugad mo kumpisal mo ngadto sa Ginoo, inyo pang sugiran ang Ginoo sa inyong sala. Nga ang Ginoo nasayod naman na sa kabuang sa tao. Ang Ginoo mo ingon na, uy, nakasayod naman ko sa imong sala, ngano imo pa man kong kumpisalan? Di ba? Pero kaming mga Katoliko, makasiguro gyud mi. Kung mangayo mi pasaylo sa Ginoo pinaagis mga pari, mo kumpisal mi sa among sala ngadto sa pari, makasiguro gyud mi. Kung unsay tingog sa pari, mao gyud nay tingog sa Ginoo. Kaya nga naman, mahibaw-an ra na ninyo nya. Tataod, mahibaw-an ra na ninyo. Pero kamong mga laing reliyon, mangumpisal mo direct tugad mo. Uy, hapa mo sa Gispanas.
Wa gyud mo kasiguro kung gipasaylo ba mo sa Ginoo kay wa man gyud mo tingog ang Ginoo. Ang Ginoo di gyud na mo tingog hoy pastor gipasaylo na kanako. Wa gyud. Mao na mga laing reliyon, kamo mga laing reliyon. Sa gimong panaot sa Katoliko, respetuhin ninyo ang Biblia. Ngano may ko respetuhin yung Biblia? Naagoy nakasulat sa Biblia nga si Sinakan mi kumpisal ngadto kang Josue. Si David mi kumpisal kang Natan. Nganong inyo man ang supakon? Kusog kay mo manaot sa Katoliko. Ngano ang mga Katoliko musugid sa sala ngadto sa pare. Nya wa lagi niyo dauta si Akan. Inyo untaning at dauton si Akan kay si Akan mi kumpisal ngadto kang Josue. Inyo untang dauton si David kay si David mi kumpisal kang Natan. Ngano Katoliko ra man inyong dauton? Be, di ba? Sa to pa makita nato mga higala nga naagyo mo'y kalagot sa Katoliko. Katoliko ra inyong dauton pero wa mo mahibaw nga si David mi kumpisal kang Natan, si Akan mi kumpisal kang Josue. Ngano wa man to niyo dauta, wa man to niyo atakiha. Tanawara na sakpa na mga higala nga naagyo mo'y kasuko sa Katoliko. Okay, sagdi lang, way problema kay ang Katoliko mahigugmaon man kayo, igo lang ming mutubag sa inyong mga atake batok namo mga higala. Okay, karon. Mingon mo din sila. Brad, wa may problema Brad sa imong gibasa, pero kami Brad gusto gyud mig litra por litra gyud. Tanawa ha? Mingom din na sila nga basahi mi Brad Carlo. Litra por litra gyud nga kung makasala ka adto isugid sa pare. Litra por litra gyud sa Bible ba basahi ko. O sige, basahon na to litra por litra gyapon. O sige, kay kamong mga laing reliyon hilig man gud litra por litra. Ang gusto gyud ninyo kana yung litra por litra gyud pagkasulat ba. O sige, atong basahon litra por litra. Are, basa ta. Ecclesiastes 5:6. Tara ha? Ecclesiastes 5:6. Be. Unsa may atong mabasa sa Ecclesiastes 5:6? Atong basahon. Dili nigikan ako ha. Teksto jud sa Biblia. O sige, Ecclesiastes 5:6. Unsa may atong mabasa dinhi mga higala? Diya, atong basahon. Ayaw itugot ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa. Isugid sa pari sa Dios nga dili mo tuyo sa pagbuhat sa ingon. Klaro kay mga higala oy. Litra por litra gyud na dara na gi-highlight ni nako. Nganong wala man ni basa sa mga protestante? Nganong inyo maning taguan? Tanawa, klaro kay balik ko na ko basa. Ayaw itugot nga ngimong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa isugid sa pari sa Dios. Tanawa, naagyo dayo. Tanawa. Naagyo day pagsugid sa pari sa Dios mga higala. Nya unsa nang pagsugid? Unsa nang pagsugid? Sa laing term ana ikumpisal. Tanawa na agi mabasa Tingalig mo lihay mamo. Ay di man na paring Katoliko Brad. Pari man as mga Hudiyo. Mana ra ba na sila? Dili man na paring Katoliko Brad kay wa pa may Katoliko sa panahon sa Old Testament. O sige, tugutan na to. Wala pa bitaw pari sa Katoliko sa Old Testament. Pero ang punto lang nato dinhi nga kanang pagkumpisal mo sa pari, kanang pagkumpisal sa pari ba? Ay kanang pagkumpisal mo sa pari, biblical gyud na siya. Mao ra nay punto nako. Wala ko mugamit ani tikso aron pagpamatuod nga kining pari nis Katoliko, dili na mo akong punto. Ang punto lang nako dinhi nga gigamit ko ning teksto aron pruibahan ako nga kini ding pagkumpisal namong mga Katoliko ngadto sa mga pari, biblical gyud siya. Kay klaro man ang balang kasulatan nag-ingon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa ikumpisal isugid sa pari sa Dios. Tanawa. Naagyo di sa Biblia mga higala. Mao na mga laing reliyon kani nga teksto nganong wala man ninyo basaha. Nganong wala man ninyo itug-an sa inyong mga miyembro. Ha? Hadlok mo masakpan mo sa inyong botbot. Hadlok mo masakpan mo sa inyong mga ingno natog mga kanang mga minugna lang nga mga pagtuo. Tanawa Biblia man ni. Bik, kamo nagbasa man kamo Biblia. Nganong wala man ninyo basahan ning Ecclesiastes 5:6 nga nag-ingon ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa isugid sa pari sa Dios. Tanawa. Asa din nato isugid ang atong mga sala?
sa pari sa Dios. Tanawa, busa mga higala, ato nang natino mga higala. Unsa nang natino? Law man kay nang termino, ato nang nahibaw-an. Klaro na kay na. Hayag pa na sa utong tutok. Tinaw pa kay na sa tubig sa butong. Nga kung asa dita, kung makasala dita, atong isugid sa paris Ginoo. Respetuhi ang Biblia mga higala. Among mga laing reliyon, respetuhi ang Biblia. Ayaw mo pag-ingon, direct to God rami brad. Ato rami sugid sa Ginoo. Dili mis pari, wa mo'y respeto sa Biblia. Respetuhi ang Biblia kay naana sa Biblia. Kung makasala ka, isugid sa pari sa Ginoo. Nya mo diretso mo sa Ginoo. Laktod pagkasulti kamong mga laing reliyon, wa mo'y respeto sa Biblia. Kay nga naman ingon ko way respeto mo sa Biblia. Kay ang Biblia nag-ingon, ayaw itugot ngang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala, busa isugid sa pari sa Dios. Asa din nato isugid ang atong mga sala? Didto sa pari sa Ginoo. Unya ngano mo direct manggimos Ginoo? Ngano mo direct manggimos Ginoo? Wa day mo'y respeto sa Biblia. Respetuhin ninyo ang Biblia mga higala. Kitang mga magtutuon og Biblia, kita nga nagtuon sa Biblia, respetuhi ang Biblia. Kay damor nga mo respeto mo sa Biblia, ni respeto mo sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo ang Biblia nag-ingon nga isugid ang atong sala ngadto sa Dios, ay didto sa pari. Nya mo direct to God mo sa Ginoo. Bo sa klaro og tataw nga kaming mga Katoliko dili sayop kung ang among mga sala among ikumpisal namo ngadto sa pari. Kay kaming mga Katoliko igo lang mi nagtuman og mi respeto mi sa nakasulat sa Biblia nga kung makasala mo isugid sa pari sa Dios. Okay, sa di pa ta magpadayon mga higala ato sa ning intimbaya kining nagtan-aw nato karon kay mas maayo ato magyuning basahon kining atong nagtan-aw karon kay kung di ni nato basahon, di ni nato i-greet, i-shout out nato mga higala, mangluod yan di na yan ni maminaw sa atong sunod nga live. Okay, sugdo nato diri sa kuan. Maayong pagtan-aw ni Nish Hens Escobido. Salamat brad sa imong pagtan-aw. Junil Badinas, good morning brad. Di na good morning brad, odto na brad. Okay. Samlat Junil Badinas. Brad Herms Luina. Amen bro G. Jacob Sit Tangian. Brad, God bless. Shout out dira brad. Banati ng mga siktang sulpot. Matod pa ni Brad Jacob Sit. Herms Luina. Salamat sa imong pagtanaw. Padayon sa kamatuoran Brad G. God bless. Makong Mangyaw. Salamat Brad Makong sa imong pagtanaw. Aljon Lee. Maayong udto kanimo Brad G. Carlo. Salamat Brad Aljon. Salamat. LD Kubil. Salamat Brad LD Kubil. Maayong pagtanaw ni Sheila Mi T. Bartolome. Salamat Pia Robert. Salamat sa pagtanaw. Og ni Apir Pagusan. Shout out bro. Watching here in Oman, Middle East. Salamat Brad Apil Pagusan. Naabot ang ngadtos Middle East. Og ni Sonix Ochia, no, alias Wilson Ochia. Shout out Migo Gicarlo Badinas. Salamat Brad Wilson Ochia. Antonio Canillas. Uy, ang akong buotang nga amigo. Sayati Liluan. Anthony Canillas. Salamat Brad sa pagtanaw. Good noon Brad Gicarlo Badinas. Kumpati. Oy, maayong pagtanaw ni Von Russell Badinas. Salamat Manoy Buni. Manoy Bumir. Salamat sa imong pagtanaw. Kumusta mo diha sa Manila? Okay ra ba mo diha? Matod pa Sonix Ochia, panahon sa Kristiyanon brad, wala na hisguti ang pari aron paglig-on sa buluhaton sa Kristiyanos. Kay gikan sa mga apostol, propeta, mga pastor, evangelist na dunay authorities pag-andam sa paglig-on sa mga buluhatong Kristohanon. Iyang teksto Efeso 4:8-12. Matod pa ni Sonix Ochia nga sa panahon kunong Kristohanon, sa tapas panahon na sa New Testament, wala na kuno hisguti ang mga pari aron paglig-on sa mga buluhatong Kristiyano. Kay gikan sa mga apostol ug propeta, mga pastor na, evangelist, andunay authority. Oy, sayop ka brad Ochia, ato nang basahon niya sa New Testament nga sa panahong Kristohanon wa gyapon mawa ni ang pagkadunay pari. No, kay nga naman kay gitagna naman na daan brad Ochia, ato ra nang hisgutan niya ha. Ato na hisgutan niya. Vicente Albia.
Shout out bro. O salamat. Okay mga igsoon, balik ta. Sa ato pa di manghigala, ato nang natino. Natino na nato ang balaang kasulatan niya. Kini ding pagsugi nato sa atong mga sala ngadto sa pari. Biblikal. Balikon ako, Josue City 19. Si Akan mi kumpisal sa Ginoo pero dito niya gipaagi ni Josue nga usa ka pari. Unya si David nakasala siya sa Ginoo. Iyang gisugid ang iyang sala ngadto kang Natan. Ni kumpisal si Natan ni kumpisal si David. Atong basahon ni sa English mga igsoon. Naatay the Living Bible diri mga higala. Dili ni Catholic nga Bible ha, Protestant. Living Bible para priest. Atong basahon sa 2 Samuel chapter 12 verse 12 to 13. Atong basahon mga higala. Ingon ni atong mabasa. Gingon din You did it secretly, but I will do this to you openly in the sight of all Israel. 13, verse 13. I have sinned. Ingon si David, I have sinned against the Lord. David confess to Nathan. Klaro kay mga higala. I have sinned against the Lord. David confess to Nathan. Klaro kay mga higala. Mabasa gyud. Unsay gihimo ni David? David confess to Nathan. Unsa nang confess? Kumpisal, sugid. Sa ato pa di mga higala kana ding confession o confess naa gyud na sa Bible. Biblical gyud mga higala. Kay mismo si David mi kumpisal ngadto kang Natan. Ngadto kang Natan naa gyud na sa Biblia mga higala. Unya karon kanang mga teksto nga ilang gamiton nga sa Marcos 2:7 Brad Carlo klaro man kayo ang balaang kasulatan. Nag-ingon man gyud nga walay tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Mao nay atong gibasa dinhi matud pa dinhi sa Marcos 2:7 ato nang gibasa nga walay tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Unya matud pa diri sa doktrina sa Iglesia ni Cristo sa ilang pila ni katima 24 katima usa sa gisgutan sa mga Iglesia ni Cristo kini kunong pagkumpisal nato sa pari supak daw ni sa kabubot, supak daw ni sa pagtulunan sa Ginoo. Pero ato naman ang natubag no, gasugod ang atong tubag sugod pag sa Old Testament. Karon matud pa nila, matud pa sa atong mga kaigsuunan nga mga laing planeta. Sana mga laing planeta? Mga siktang sulpot, kining mga protestante, Sabadista, Iglesia ni Cristo, Born Again, Baptist, Mormon, Saksin Huba. Maoning mga laing planeta, mga siktang sulpot. Namingo kog siktang sulpot kay kining ilang reliyon nikalit lang nig tungha, nikalit lang nig supot nga dili si Kristo may gatukod aning mga tawhana. Kay naman ta ebidensya kung kinsang mga tawhanang nagtukod anang ilang reliyon. Nata ebidensya ng mga higala, kompleto tag ebidensya. Kinsay gatukod anang Iglesia ni Kristo, kinsay gatukod anang Mormons, kinsay gatukod anang Sabadista, kompleto ta. Kanang Iglesia sa Dios, kanang gipanguluhan ni Eli Soriano, kompleto ta kinsay gatukod ana. Karon mga higala, anhita sa New Testament. Klaro man kay sa Biblia Brad Carlo. Nga naa man jud Marcos 2:7. Nga walay tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Imo ba nang supakon Brad Carlo? Ngano mo kumpisal mo pari, nga pari tawo ra man na. Nya ang gingos Biblia way tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Imo ba nang supakon Brad Carlo? Ang tubag mga igsuon, ang tubag nako anang Marcos 2:7. Pag ingon walay tawo makapasaylo sa sala sa gawa sa Dios lamang. Di gyud ko muuyon ana. Ngano mo ingon kog di ko muuyon kay kana nga sinultihan. Kamo mo kana nga pulong di inagikan dili nagikan ni Kristo. Gikan na sa mga kaaway ni Kristo. Kinsa man ang mga kaaway ni Kristo? Mga eskriba. Para sa kasayuran sa tanan kanang eskriba usa na kapundok sa panahon ni Kristo.
nga kung si Kristo magwali sa mga pagtulunan, ang mga eskriba mga higala maunay sagaran mo rebildi sa mga gitudlo ni Kristo para sa inyong kasayuran ha. Kanang mga eskriba mga higala sa panahon ni Kristo usa na siya kapundrok. Mauni ang mga maritis panahon sa mga panahon ni Kristo. Maunay kanunay mamantay panahon ni Kristo. Kuyog ra na kauban ra sa mga parisiyo. Kanang mga eskriba maunay mga maritis sa panahon ni Kristo. Kay nga naman, kay kung si Kristo magwali sa mga pagtulunan nga gikan sa iyang gikan kaniya, gikan sa amahan, ang mga eskriba mga higala mamantay, bantayan nila ang wali ni Kristo ilang supak-supakon. Mao na nga kanang Marcos 2:7 nga inyong gigamit nga walay tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang, di ko muuyon ana, di ko mo pabor anang barugana. Kay damor nga mo pabor ko anang barugana, sama ra kog mipabor sa mga eskriba, wala ko mo pabor ni Kristo. Mao na nga di gyud ko mo pabor anang pagkasultihan nga walay tawo nga makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Kay nga naman, kay kana di nga istorya mga higala dili na gikan ni Kristo, diin man nagikan, gikan na as mga eskriba nga mga kaaway ni Kristo. Atong basahon kay inyo manggong gibasa ang Marcos 2:7 ni diretso mog city, pero wa niyo basaha ang bersikulo 6 nga naguna ana nga bersikulo. Atong basahon, mao ra ba ning gamiton sa mga laing reliyon? Marcos 2:7 atong basahon. Tanaw ha, sa bersikulo 7 ilang gibasa mao ni ang nakasulat. Nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios, walay tao nga makapasaylo sa sala kundili ang Dios lamang. Tanawa, mao ni ilang gamiton sa mga laing reliyon. Mingon siya nga, tanaw nga mo kupisan mo pari nga wala may tao makapasaylo sa sala. Pero wa sila kabaw mga higala nga kanadeng nga istorya dili na gikan ni Kristo, gikan nas mga eskriba. Ato lang basahon ang naguna nga bersikulo. Kay city man na, arita sa 6. Ato ning masayran kung 15 na mulong ana. Basahon na to ang bersikulo 6. Niya, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod. Ano ha? Magtutudlo sa balaod ha? Nga naglingkod dito. Ug nagaingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Kinsay day misulti nini? Mga eskriba, mga magtutudlo sa balaod. Ha? Kay matud pas mga magtutudlo sa balaod o mga eskriba, si Kristo kuno nagpasipala sa Dios. Nga wala may tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Karon, kung mutuo mo anang barugana, kung kana nga baruganan, kung mutuo mo ana nga walay tao nga makapasaylog sala gawa sa Dios lamang, sama ra ka nga mipabor sa mga magtutudlo sa balaod. Sa ato pa, nipabor ni ka sa istorya nila nga si Kristo nagpasipala sa Dios. Be, unanaan ninyo mga laing reliyon. Mupabor de mo sa istorya sa magtutudlo sa balaod nga si Kristo kuno nagpasipala sa Dios. Di ka mamuuyon mo nga si Kristo nagpasipala sa Dios. Kay gikan man na nila. Sumpay man na nga istorya nga walay tao makapasaylo sa sala gawa sa Dios lamang. Kinsa nagsultihan na? Dili si Kristo, kundi mga eskriba, mga magtutudlo sa balaod. Atong balikog basa. Para masabtan ba sa atong mga higalang protestante, kay gatuo siguro nila nga kanang Marcos 2:7 gikan nas baba ni Kristo. Dili into na gikas baba ni Kristo, gikan nas mga eskriba, mga magtutudlo sa balaod ba. Atong balikog basa. May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto, nga nakaingon sa ilang kagalingon. Nganong mangahas man siya sa pagpasipala sa Dios. Walay tao makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Tanawa ra, kinsa day namulong niini nga walay tao nga makapasaylog sala gawa sa Dios lamang? Ang mga magtutudlo sa balaod. Niya unsa may gisulti sa mga magtutudlo sa balaod? Kining tawhana nagpasipala sa Dios. Ngoli man ka ana, walay tao makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Karon, kung mopabor mo anang tekstuha, kung mopabor mo aning prinsipyuha, sama ra mong ni pabor mo sa mga magtutudlo sa balaod, wala mo mapabor ni Kristo. Kay kanang istorya mga higala nga walay tao makapasaylo sa sala, sumpay na sa katong gisgutan nga kining tawhana nagpasipala sa Dios. Nya karon mo uyo na mo, mudawat na mo ani mga bunagin nga si Kristo nagpasipala sa Dios. Di ba di mo mudawat? Therefore kay kung di mo mudawat niya na, ayaw nagdawatan ng
gisultis mga magtutulos balaod nga walay tao makapasaylog sala, gawa sa Dios lamang, ayaw nagdawata, ayaw nagtuhui. Mo na nga kanang inyong gamiton nga teksto Marcos 2:7, dili intaw na mo'y barugana ni Kristo barugana na sa mga magtutudlos balaod nga mga kaaway ni Kristo. Maunay mga maritis sa ilang panahon, mga higala. Karon, pag-abot sa New Testament, balikon ko, pag-abot sa New Testament, wala muhunong ang pagkapari. Wala muhunong ang pagkapari. Mauni akong tubag sa pangutana ni Wilson Ochia. Nga panahon kuno sa Kristohanon, dili na pari mo'y gitahasan, kundi mga pastor na kuno. Bakak man na, pastor ang gitahasan, dili na pari pag-abot sa New Testament, bakak na. Kay gitagna na nadaan sa Exodo Kapitulo 40, nga ang pagkapari, tulumanon nga walay katapusan. Nya mo ingon ka Brad Wilson nga ang pagkapari wala na hisguti sa New Testament kay pastor na kuno. Bakak man na. Kay ang Biblia nagtudlo kanato. Unsay may gitudlos Biblia? Ang kaniding tulumanon sa pagkapari, tulumanon nga walay katapusan. Unya mo ingon ka nga pag-abot sa New Testament wala nay pari. Bakak ka na. Ayo pa makak, ayo pangilad. Dili ka makapangilad sa mga Katoliko Ayo pangilad. Kay ako imo kong ilaron, di jud ko mailad Brother Wilson. Pag abot ko no sa New Testament, dili na kuno pari, wala na kuno pari igihisgutan. Kay matod pa kuno nila, pastor og ebanghelista na kuno, mo'y gitahasan sa pagtuman sa buluhaton. Uy, Wilson Ochia, kabaw ko sa badista ka. Dili ka makailad nako. Ayo pangilad. Kay klaro kay mabasa sa Exodo 40. Atong basahon. Exodo Kapitulo 40 versikulo 14-15. Tan-awon ta kaning pari mawa ba ni o wala na ba yun ni hisguti? Atong basahon. Ingon ni atong mabasa. Og ikaw mo dihog kanila. Ingon sa imong pagdihog sa ilang amahan. Aron sila mahimong mualagad ngari kanako sa katungdanan sa pari. Kay ang ilang pagdihog sa tinuod mahimong usa ka walay katapusan. Kay ang pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan. Tan-awara, unsa di mga higala? Ang pagkapari di ay kini ding pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan. Sa to pa kay kining pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan, pag-abot sa New Testament wala mawa nga aduna gapoy pari. Naagapoy pari. Kanang inyong pastor, dili man na pastor sa Dios, pastorutoy man na. Pastorutoy. Kanang inyong pastor piki na ang inyong pagkapastorutoy. Kanang inyong pastor. Kay kung atong basahon ang Biblia mga higala, pag abot sa New Testament, nagpabilin gapon nga dunay pari. Kay ang Exodo Kapitulo 40, klaro kayo nga ang pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan. Moingon kag tulumanon nga walay katapusan, nya imo gyud ang tapuson. Asa man imong hunahuna ana? Pag ingon nga ang pagkapari tulumanon nga walay katapusan, nya imong wagtangon, imong tapuson, oy di na pwede oy. Ang Ginoo di mamakak sa iyang pag-ingon sa Exodo 40:15. Exodo Kapitulo 40 versikulo 15 nga ang pagkapari tulumanon nga way katapusan. Mao na pag-abot sa New Testament wala mawa nga aduna gapoy pari. Na moingon kag wala nay pari sa New Testament. Atong basahon sa New Testament kung wala bay pari. Okay. Atong basahon sa Roma 15:16. Tanawa ha, masakpan gyud nimong butbot. Roma 15:16 Brother Wilson. New Testament tani. Kay ingon ka panahon sa New Testament, panahon sa Kristohanon wala na kunoy pari. Okay, ato kunong basahon sa New Testament kung wala na bay pari. Tanawa ha? Kay kung di ko kabasag pari sa New Testament, masakpan ang akong butbot. Bakak ang akong giwali kung wa ko'y mabasang pari sa New Testament. Pero kung doon na gani ko'y mabasa sa New Testament nga pari, sakpan ang imong butbot Brad Wilson. Kay matod pa nimo nga wala na kunoy pari sa New Testament. Kay pastor na kuno. Oy, kanang pastor nga imong gibasa Brad Wilson. Pastor man na sa dilim na pastor sa laing reliyon. Kanang inyo ha, pastorutoy man na. Wanay labot ang inyong pagkapastorutoy. Sa pastor nga gisgutan sa Filipos 4:11. Mahibaw ana nimo, ato sang basahon.
kung tinuod ba sa New Testament wala nay pari. Kay mato pa nimo wala na ko nay pari sa New Testament. Sige, atong basahon. Roma 15:16. Baliko na kog basa. Baliko na kog diktar. Roma 15:16. New Testament na ha? Di na old. New Testament na. Roma 15:16. Atong basahon. Ingon ni nato mabasa. Sa akong pagkasulugoon ni Kristo Hesus, sa pag-alagad sa mga dili Hudyo, nag-alagad ako, isip pari, aron pagwali sa mayong balita nga gikan sa Dios. Aron ang mga dili Hudyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Tanawa ra Brother Wilson. Sakpan ang imong butbut. Ingon ka wala nay pare sa New Testament. Na palagi pare oh. Tanawa klaro kay mabasa oh. Mato pang Pablo, sa akong pagkasulugoon ni Hesukristo sa pag-alagad sa mga dili Hudyo, nag-alagad ako. Ingon nga pare. Tanawa. Ingon ka way pare. Pare malagis Pablo. Tanawa ra Brother Wilson. Pagkabaka ko nimo, ingon ka way pare sa New Testament kay pastor na. Naaday pare oy. Tanawa Roma 15:16. Naagyo day pare, tanawa nasakpan mga igala. Ang pangutana ni Brad Wilson nga wala na kunoy pare sa New Testament, nasakpan mga higala. Naaga po, naagyo day pare kay si Pablo nangalagad isi pare, ingon nga pare. Oy, ato pag yun ang baliko ba? Ato pag yun ang kuan. Ato pag basahon ang Biblia. New Testament gyapon. Kay bintaha mang yuto ato ning timbangon. O sige, ato baga pong balikog basa. Lain na sad. Arita sa unang Pedro 2. New Testament gyapon ni. Ingon na ba ka Brad Wilson wala nay pare sa New Testament. Kay matod panimos panahong Kristohanon, pastor na kuno. Ha? Ato ko nung balikog basa sa ato ko nung basahon sa New Testament wala na bay pare. Unang Pedro 2:5. Unsay ato mabasa? Panuol kamo ingon nga mga batong buhi, og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo. Ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og magapahimuot nga magahalad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari. Tanawa na aga po di pari sa New Testament. Ang mga pari, mga igsuon sa panahon sa New Testament, magahalad og mga espirituhanong halad. Ingon ka, pastor na, wala na'y pari. Namakak di ka, Brad Wilson. Ayaw pangilad. Dili mi mailad nimong mga Katoliko. Kay kadtong mga Katolikong nagtuon, Brad Wilson, dili mailad nimo. Mas makailad pa siguro kas mga Katoliko nga naa sa bukid-bukid nga way simba-simba. Way tuon sa Biblia siguro. Kanang mga walay tuon, makailad ka. Pero dili nako, di ka kailad. Kay matod pa nimo, wala ko ni pare sa New Testament. Oy, duha na gani ka teksto akong gibasya. Yan taraw, klaro kayo. Mag-alagad kamoy ingon nga balaang mga pare. Tarawa, mingon kagway pare. Kay matod pa nimo, kay Pastor Rutoy ra kuno. Dohoy, ayaw pa makakigala. Kay ang taong bakakon, ang amahan niya yawa. Juan 8:44, ang amahan sa bakakon ang yawa. Mo na ayaw pa makak para dili ka mahimong anak sa yawa. Ha? Klaro kay niyo? Unang Pedro 2:5. Busa mga higala, klaro og tataw, balik tas tima. Ato ra man tug entertain ang pangutana ni Brad Wilson god. Kay kung dili man gud nato entertain nun, kuyaw man to nga pangutana. Kay makailad man to sa mga Katolikong inosente. Kay makaingon yang mga Katolikong inosente, sakto sada. Sa New Testament wala ni pare kay pastor na kuno. Dili na tinuod no. Di na tinuod mga igala. Ayaw mo pailad sa mga laing reliyon ha kanang moingon sila nga pastor na kuno wala na kuno ni pare. Pag abot sa New Testament ayaw mo pailad. Kay naagyo tay mabasa sa Biblia bisan sa New Testament naagya poy pare. Kay ngano man daan na nang gitagna, daan na nagisgutan sa Old Testament. Kay ang pagkapari tulumanon nga walay katapusan. Kanang pagkapari tulumanon na nga way katapusan. Busa pag abot sa New Testament naagya poy pare. Kay balikon ko ang pagkapari tulumanon nga way katapusan. Karon balik tas tima. Mahitungod sa pagkumpisal. Pag abot sa New Testament, si Kristo mipili sa napulog duha ka mga apostoles. Nipili og 12 ka apostoles si Hesukristo. Unya si Kristo sa wa pa siya mobalik ngadto sa langit, iyang gihatagan og authority. Unsa nang authority? Kagahuman ang iyang mga apostol.
sa pagpasaylo sa bisag unsang sala. Naa ba na sa Biblia, Brad Carlo? Naoy. Kani atong gipangyaw-yaw dili ni kapitulo laway bersikulo ba ning ato ah. Naa gyud na sa tekstos Biblia. Teksto by teksto yun ni ato ah. Asa mabasa? Sa Biblia. Juan kapitulo 20. Bersikulo 22-23. Atong basahon. Juan kapitulo 20. Nga si Kristo sa wa pa mobalik ngadto sa langit ang iyang mga tinun-an nga katong iyang gipangpili. Iyang gihatagag authority. Sa unsa nga authority? Pagpasaylo sa bisag unsang sala sa mga tao. Nya kanara bang gahuma mga higala wala intaw na gibilin sa mga pastor? Kay kung naa pa kung kanang gahuma sa pagpasaylo sa bisag unsang sala, kung naa pa nas mga pastor, oy, naa na untay mga miyembro nga mo kumpisal sa pastor. Kita ba mo bunagin mo kumpisal sa ilang pastor? Wala sa. Buot pasabot ana nga kanay lang mga pastor wa gyud nay authority sa pagpasaylo sa bisag unsang sala. Pero asa ra man na gibilin, naa gyud na gibilin sa atong simbahan nga Katoliko. Moy ni dako kayong grasya nga kitang mga Katoliko gibilan gyud ta og sakramento ni Kristo aron kung makasala ta muadto ta sa sakramento, mukumpisal ta. Muna nga pinaagi sa tingog sa pari, moingon na ganing pari, anak gipasaylo na ka sa imong mga sala. Sure ball gyud na. Sure ball gyud na nga gipasaylo gyud ka sa Ginoo. Kung unsay madungog nimo sa pari, anak gipasaylo na nako imong sala. Siguro gyud na nga gipasaylo gyud ka sa Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo dili mamakak sa iyang saad. Unsa may iyang saad? Dihang gihatagan niya authority ang iyang mga tinun-an. Unsay giingon ni Kristo? Juan 20:22-23. Atong basahon. Kay bintaha man gyud ning atong basahon. Atong basahon. Gisulti niya kini og unya gihuy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini, tanawara, klaro kaysa. Unsay giingon ni Kristo sa iyang mga tinunan, kung inyong pasayloon ang mga sala sa tao, gipasaylo kini, tanawara. Nya unsa pa gingon? Kung ang ilang mga sala dili niyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Tanawa. Ingon ani ang kabug-at nga authority nga gihatag gitugyan ni Kristo ngadto sa simbahan. Ug kana ra bang gahuma mga higala, di gyud na makaplagan ngadto sa mga bunagin. Di na makaplagan sa mga saksi ni Jehova. Kay kanang ilang simbahan wa gyud na hatagig authority sa pagpasaylog sa sala. Pagpasaylo sa sala. Kay walay membro sa bunagin nga ni kumpisal sila pastor, wala gyud. Why iglesia ni Kristo nga membro may kumpisal sa ilang ministro wa gyud. Kay ngano man kay nagpasabot kana nga kanang ilang mga ministro, kanang ilang mga pastor wala gyud anang gahuma. Nya asa ra man ni gibilin? Naara ni gibilin sa atong simbahan, pinaagi sa atong mga pari. Mao na nga daghan kayong mga Katoliko mangumpisal. Panahon sa Semana Santa daghan kayo maglinya sa kumpisalan. Kay nagpasabot kana nga ang among simbahan nga Katoliko maura ang gibinlan niya ng gahuma. Naara na sa among mga pari. Unya unsay pasalig, unsay saad ni Kristo, kung unsay gipasaylos mga pari, napasaylo kini. Bisag unsang wala pasayloas mga pari, dili usab ka na pasayloon. Therefore, kung unsay tingog sa pari, maunay tingog sa atong Ginoo. Kung miingon ang among pari, anak, kipasaylo na ang imong sala. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Makasiguro kita nga gipasaylo gyud ta sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili mamakak sa iyang saad. Bisag unsang sala nga inyong gipasaylo ko kini. Klaro kayo. Ang unang gihatagan ni anang gahuma ang iyang mga tinun-an ni Hesukristo, katong mga apostolis. Kay katong mga apostolis mao man tong unang simbahan. No, kay ang unang simbahan mao man to ang mga apostolis ni Kristo, katong iyang gipangpili. Unya karon kanang gahuma sa pagpasaylo sa bisag unsang sala, wala kana bawiag balik ni Kristo. Hangtod karon 2022 na nagpabilin gihapon kanang tagahuma nga nagpabilin gyud na kana nga gahuma nagpabilin naa sa among simbahan nga Katoliko. Damor nga makasala ka, pangumpisal ngadto sa pari kay makasiguro ka sa pasaylos Ginoo pinaagi sa mga pari mga higala. Klaro og tataw
nga kana din pagkumpisal sa pari biblical gyud na mga igsoon. Kanang mga laing reliyon nga moingon nga pagkumpisal kuno nato sa pari wa kuno sa Biblia, bakak na. Di na tinuod kay hagbay natang binasa ana mga higala paganina pa lang daghan ang gyud tang gipangbasa nga mga teksto aron pagpamatuod nga kanang pagkumpisal nato sa pari biblical. Mingon kag biblical naa gyud na sa Biblia. Klaro kay mga higala. Unya kanang mga tinun-an ni Hesukristo nga gihatagan, gitugyanan o gahom sa pagpamasaylo. Mga pari ba na sila? Mga pari oy. Dili na mga pastorutoy. Mga pari gyud atong basahon. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 6. Kadtong mga apostoles ni Kristo gatuo mo mga pastorutoy ito, mga pari ito atong basahon. Pinadayag 1:5. Kanang pinadayag kinsa may gasuwat niya na, di ba? Usa sa mga tinun-an ni Kristo, si Juan Evangelista, mo'y gasuwat anang pinadayag atong basahon. Kung unsay istorya ni Juan Evangelista. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto 6. Ingon ini atong mabasa. O gikan kang Hesukristo. Asa. Adara. Pinadayag mga igsoon. Niya. Atong basahon. Kay bitaha mo gyud ning ato ning basahon. Kay lisod man ning magminamamaota. Dara. Pinadayag di mga higala. Pinadayag 5 bersikulo 10. Masig ingon din gihimo mo silang Tara. Pinadayag 5:10. Asa ato pang gipakli mga higala. Pinadayag 5:10. Adala. Og naghimo kanamo nga mga hari ug mga pari ngadto sa among Dios ug kami maghari sa yuta. Tanawa, unsa gipamulong ni Juan? Og naghimo kanamo. Sige ngon ni Juan, kanamo apil siya. Nya apostoles ra ba ning Kristo? Unsa gingon ni Kristo? Unsa gingon ni Juan? Og naghimo kanamo nga mga hari ug mga pari ngadto sa among Dios ug kami magahari sa yuta. Tanawa klaro kayo. Sa ato pa ang kanading mga katuding apostoles mga higala, mga pari. Mga pari. Unya unsa pa? Obispo usab mga obispo usab ang mga apostoles. Dili lang kay pari, obispo. Naaban sa Biblia na mabasa na sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Klaro kay mga higala nga ang mga pari ay mga apostolos ni Kristo, mga obispo usab day mga higala, dili lang kay pari, mga obispo usab. Klaro kay mga igsoon. Mabasa sa Buhat 20, 28, 29. Sa ato pa mga higala na pamatud-an nato nga si Juan matupay naghihimo kami niya nga mga pari. Busa ang mga apostolos ni Kristo pari. Unya gihatagag gahom sa pagpamasaylo. Therefore kanang gahuma sa pagpamasaylos bisag sa sala naara gyud na sa pari ug wala na sa mga pastorutoy. Okay? Muna mga higala unya sa dili pa ta mahuman doon na patay laing ipuno ani nga teksto. Kana nga kagahuman sa pagpasaylo sa bisag unsang sala. Gibansay ba na sa mga apostolis sa panahong mga Kristohanon? Ang tubag gibansay. Mabasa na sa Buhat 19:18 nga dunay mga katauhan nga nagsugid sa ilang mga sala ngadto sa mga apostolis ni Kristo. Tanawa ra? Dunay nangumpisal sa mga apostolis. Buhat 19:18 nga dunay mga tao nga miduol sa mga apostolis ug nagasugid sa ilang mga binuhatan. Sa to pa, ang mga binuhatan nila nga mga dautan gisugid ngadto sa mga apostolis. Nganong gisugiran man ang mga apostolis kay tungod kay nasayod ang katawhan nga ang mga apostolis gihatag gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ug kanang gahuma wala mawa hangtod karon ug naa gyud na sa simbahan nga Katoliko pinaagi sa among pagkumpisal sa mga pari. Naara na sa among simbahan. Mao na kamong mga Katoliko ayaw mo balhin sa atong simbahan. Ayaw mo panglayat
Ayaw mo panglayat sa atong simbahan. Ayaw mo pagbalhin sa mga laing reliyon. Pabilin mo sa atong simbahan nga Katoliko. Kay nga naman, kay tungod, kay kinirang simbahana, nga gibillan, kompleto nga sakramento, aron mauni ang atong gabayan, ug sakyanan, paingon nato sa langit. Naara ni sa atong simbahan, ang kompleto nga sakramento. Kay kung wadto kag laing reliyon, wa na gyud kay sakramento. Wa na gyud kay sakramento. Muna pabilin sa atong simbahan. Kompleto nga sakramento, 7 sakrament. Ato ka sa laing reliyon, wa gyud nay sakramento. Tuod na sila'y kasal. Naaman na sila'y kasal, pero dila sakramento ilaha. Ato ara gyud ang naay sakramento mga higala. Muna kamong mga Katoliko, pabilin mo sa atong simbahan nga Katoliko. Ayaw mo pagbiya sa atong simbahan. Okay, sa di pa tamahuman mga higala, ato sa ning basahon ang mga nagtan-aw karon. Okay? Kana ra imong nibaw-an, kana ra di ay way lain. Ang kaning gibasa ni Brad Wilson, paglig-on sa iglesia simbahan, basa gud Brad, Efeso 4, sugda og basa. Masabtan ninyo nga klaro nga pastor ako no. Ato kuno ning basahon mga higala, kaning Filipos 4:8-12. Kay iya man tang gisugo ni Brad Wilson nga basaha kuno ang Efeso 4:8-12. Okay, ako atong basahon. Efeso 4:8-12. Ingon ni nato mabasa. Tungod ni ini, siya nagaingon sa diha nga siya mikayab sa kitasan. Siya midalas pagkabinihag, bihag nga mihatag og mga gasa ngadto sa mga tawo. Karon nga siya mikayab na, unsa ba kini apan siya usab na naog una ngadto mas ubos nga mga bahin sa yuta. Siya na naog maura usab ang misaka ibabaw sa tanan nga kalangitan aron siya magapuno sa tanang mga butang. Og siya mihatag sa pipila ka mga apostoles, og pipila ka mga propeta, og sa pipila mga ebanghilista, og sa pipila mga pastor, og mga magtutudlo, alang sa paghingpit sa balaan, alang sa buhat, sa pagpangalagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Kani mga higala, kini nga teksto wa nay magpasabot nga wala nay pari. Tungod kay wala na hisguti diri nga pari, dili mingon na kag wala nay pari. Kung mo-focus ra ka aring ani nga teksto, makaingon gyud ka wa gyud pari. Pero kung mugdagan kag laing mga sita sa Biblia, naa gyud pari. Base sa akong gipangbasa sa Roma 15:16 o ng Pedro 5, kani siya nga gipanghisgutan dinhi nga dayong saka ni Kristo sa langit, naghatag siya mga gasa, ang uban propeta, ang uban ebanghilista, uban pastor o mga magtudlo. Di man kini nga pastor mga higala, mga pari ini. Kini nga mga pastor. Kay naa man na sa Isaiah 61:6 ang mga pari tawgon usab og mga pastor. Sa to pa di mga higala, kani di nga mga pastor diri, dili ni pastor sa laing relihiyon. Pastor ni but pasabot mga pari. Kay ang among mga pari mga igsoon, pastor man pud na. Kay ang but pasabot anang pastor, magbalantay. Timaniha ka ng word nga pastor sa Binisaya ana magbalantay. Kanang among mga pari mga higala, pastor man pud na. Kay ang among mga pari magbalantay ra ba na sa mga kalag sakop sa simbahan. Di ba? Ang among mga pari magbalantay man pud na sa simbahan, magbalantay sa mga miyembro sa simbahan. Therefore, ang among pari matawag pud nagpastor. Pero kini nga mga pastor mga higala, dili ni pastor sa siktang sulpot. Pastors born again, pastors Mormons, pastor sa Badista, dili ni mao. Di na mao kay kanang mga pastors mga born again, piki man na. Pero kini nga klase nga pastor nga gisgutan diri sa Filipos 11:12, pastor na nga bot pasabot kana sila mga tawhana, mga pari na sila. Mga pari kay naa na sa Isaiah 61:6 nga ang mga pari pagatawgon usab og mga pastor. Therefore ang among mga pari pastor gyud na. Pero dili tanan ang pari kanang mga pari pastor na. Pero dili tanan pero kanang pastor dili pari. Timani ha, ang pari pastor gyud na siya. Pero ang pastor dili gyud na pari. Kay kanang mga pastor sa laing reliyon di man na sila pari. Pastor gyud na sila. Pero among mga pari sa Katoliko matawag na sila pastor usab. Ngano miingon mig pastor kay kung imong sabton ang pulong pastor magbalantay.
Unya ang among mga pari magbalantay man na siya sa mga katawhan nga naa sud sa simbahan, di ba? Kanang mga pari magbalantay man po na siya sa sud sa simbahan, kanang iyang mga parokyano, kanang mga miyembro sa iyang mga parokya, mga iya man ang gipangbantayan sa ato. Therefore pastor usab ang among mga pari. Pero kung diri lang sad ka magbase, Brad Wilson, sa Efeso 4 8 ngadto 12, kung diri lang sad ka magbase, makaingon gyud kag wala nay pari. Kay tungod kay ang gisgutan diri pastor, ebanghilista, magtutudlog, propeta. Kung moingon ka, kung ari ra ka magbase aning teksto, makaingon gyud kag way pari. Pero kung mobasa kag laing mga sita sa Biblia, na ay mga pari gipanghisgutan. Uy, na ay pari, uy, sama atong unang Pedro 2:5 nga dunay mga pari nga magahalad og mga espirituhanong mga halad. Nya kinsa marong mga nakatuman niya na? Mga paring Katoliko. Kaya ang mga paring Katoliko magahalad man og mga espirituhanong halad. Sa unsa man ang mga espirituhanong halad? Pinaagis misa. Kanang misa mao man ang espirituhanong halad. Kay si Kristo may gihalad diha panahon sa misa. Mao na espirituhanong halad. Sa ato pa na ay pari gisgutan sa unang Pedro 2:5. Roma 15:16, si Pablo pari. Unya kung moingon ka kung sa Filipos 4:8-12, kung ari ra ka mo focus aning Biblia ha. Kung ani ra ka mo focus aning teksto ha, aw makaingon gyud ka way pari. Tungod sa imong nabasa ebanghilista, propeta ug pastor. Kung ani ra ka mo focus sa Filipos 8:12. Pero kung mupakli kag mga laing teksto na ay mga pari gipanghisgutan, oy, nganong anha ra man ka muungot sa Filipos? Ay nganong anha ra man ka muungot sa Efeso nga ang Biblia dili ra man kay Efeso ra? Na may Pedro, na ay Galacia, na ay Pinadayag, na ay Roma. Nganong anha ra man ka muungot sa Efeso? Sa ato pa di mga higala, mopabor di ka sa imong gusto. Pabor din ang imuha. Mopabor kasi mong gusto, ayaw lang kay puko sa Efeso, na may Roma, na may unang Pedro, na may buhat, nganoan haraman jud ka sa Efeso. Mo na balikon ko, Brad Wilson, kung mopokus ra ka sa Efeso 4:8-12, makaingon gyud kang wala nay pare. Tungod sa gihisgutan diri ebanghilista, pastor og propeta. Kung ani ra ka mopokus sa Efeso, makaingon gyud ka way pare. Pero basa gani ang laing mga basa kunog laing mga sitas Roma 15:16, si Pablo pari man lagi. Unang Pedro 2:5, dunay mga pari nga magahalad og espirituhanong halad. Pinadayag 5:10, dunay mga pari mga higala na malagi pari gisgutan. Mo na, Brad Wilson, akong tambag nimo, ang Biblia dili lang kay Efeso ra ang nakasulat. Naay daghang pang nakasulat, dunay Galacia, dunay Pinadayag, dunay unang Pedro, dunay Roma. Muna ayaw lang kay focus anang Efeso. Pero sagdi lang, gisabayan lang tika kanang imong Efeso 4, dili man pud na kanang pastor nga nakasulat diha. Dili man na pastor sa mga born again, dili man na pastor sa Sabadista. Kani nga klase nga pastor mga higala, kung magbasa kag Biblia, pari na nga kana nga klase nga pastor. Kay ang among mga pari mga higala matawag usab nagpastor. Pero kanang mga pastor sa laing relihiyon di na pari. Piki na. Pero kini nga klase nga pastor mga higala nga mabasa nimo sa iyang teksto, pari na. Kay mabasa din na sa Efeso Isaiah 61:6 nga kini ding mga pari pagatawgon usab diag mga pastor. Anawa ha? Kay kanagong word nga pastor magbalantay. Kay ang among mga pari magbalantay ra ba na sa parokya? Magbalantay ra ba na sa sakop sa iyang simbahan? Therefore ang among pari matawag po na pastor. Bosa Brad Wilson ayaw pangilog. Kanang Efeso 4:11 dili na pastor sa inyong simbahan nga Sabadista. Kay kanang inyong pastor nga naa sa inyong simbahan, piki man nga pastor. Ngano mingon kog piki na? Kay tungod kay ang inyong simbahan piki man. Busa kay piki ang inyong simbahan, piki pud ang inyong pastor. Tingalig mingon ka, kung piki pa na bra gidakop unta mi, dili man na mong punto. Ang pasabot ana ang pagkapiki sa inyong pastor kung ato nang dadon sa Biblia. Kung dadon nato sa Biblia, piki gyud na. Kung dadon na nato sa kabubuton ni Kristo, piki gyud na ang inyong pastor. Pero sa mata sa gobyerno, dili gyud na matawag og piki kana inyong pastor kay ngano man narehistro man na inyong simbahan. Pero kung kanang inyong pastor, kung dadon nato sa kabubuton sa paagi ni Kristo, piki gyud na. Kay usara man ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, mao ra mang Iglesia Katolika Apostolika Romana.
og ang gipanguluhan niini maog yun ang Santo Papa. Nya kana inyo wa man ni Santo Papa piki gyud na. Di ba? Ingon ana ra ka simple Brad Wilson Ochia pagtubag sa imong pangutana. Okay? Unya maayong pagtan-aw ni Japit Rizalda apat. Salamat Brad. Dagway baya sa Tigwalig Bakak o matod pa ni Jeffrey nga dagway kuno sa Tigwalig Bakak. Matod pa niya mga higala nga nisaway siya sa tong dagway kay Tigwalig kuno tagbakak. Bahala na lang, balangan lang tagbakak. Basta igo lang tang nagbasa kung unsay nakasulat sa Biblia. No? Bakak din ang mubasa tag mga tekstos Biblia. Ikaw Brad Jeffrey mo gamit man kag Biblia, bakak po din ang imuha. Nahimo ba ditang bakakon kung magbasa tag Biblia? Igo raman tang nagbasa tag Biblia. Ako lang gipatin-aw ang mga kanunay ninyong atakihon sa mga Katoliko. Kay luoy manggod kayo ang mga Katoliko bitong inosente nga wa magtuon, mailad gyud taw ninyo. Mailad sama anang mga naa sa bukid-bukid Wa kayo'y misa. Wa kayo'y muhatag og mga Bible study. Luoy kayo in taon ang mga Katolikong inosente. Mailad ra in taon sa mga siktang sulpot. Mo na Brad Jeffrey, tingalig nasakitan lang ka ba? Mo na nganlan lang ko nimog dagway baya aning Tigwalig Bakak nganlan lang ko nimog bakakon, dagway kunos bakakon. Tingalig nasakitan lang ka ba? Ginganlan mo na kog siktang sulpot. Kay sulpot ra man gyud mo. Kano sa Aragonan natukod ang Sabadista 1844? Sus. Una pa man ninyo ang kuan? Ha? Una pa man ninyo ang sana? Muna mga higala. Muna nga kamong mga Sabadista, sakit lang ang kamatuuran. No, sakit ang kamatuuran ba? Kaninyo siktang sulpot ra man gyud mo. Muna nga luoy kayo ang mga inosenteng Katoliko, mailad ninyo. Pero kung arisad mo sa Katolikong kamao na magkaabog sa inyong baba, muna kamong mga laing reliyon, may lang mos mga Katolikong inosente. Inyo rin yung hatagan og pila ka kilong bugas, 5 kalatang sardinas, mailad ninyo. Pero ari mo na mo, kanang mga nakatuon sa doktrina simbahan, di mo kailad. Ano adto mamos mga bukid-bukid, ari kuno mo na mo be. Tanawon ta kailad ba mo? Ayaw mo pangilad sa mga inosenteng Katoliko? Ihili kay mong sakasakas balay, mag-Bible study mo nga tos mga balay sa Katoliko. Ano yan, loy kay mga Katolikong inosente in taon, nga magtuon sa doktrina simbahan, dali kay mailad. Dali kay mailad. Pero, kamo sang mga Katoliko ba? Ayaw mo pailad sa mga laing reliyon? Ayaw mo pailad in taon sa mga laing reliyon? Ang inyong pagtuo, ayaw niyo ibaligya sa pila lang kakilong bugas o 5 kalatang sardinas. Ayaw mo pailad. Pabilin mo sa Katoliko kay ang atong simbahan nga Katoliko mao ra ning simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Nya gibillan niyag mga sakramento nga mooy atong sakyanan paingon sa langit. Kay kung adto mo sa laing reliyon wa na may sakramento. Na unsa pa may sakyan nimo paingon sa langit wa na may sakramento, di ba? Mo na ari ta simbahan Katoliko pabilin ta. Kay naa diri ang sakyanan sa atong kaluwasan. Mo na Brad Jeffrey, nasakitan lang ka. Mo na gingan lang kun nimog dagways bakakon. Sakitan lang ka. Kay kaninyo hapiki man na. Siktang sulpot ra gunang inyo ha 1844 ra gud mo. Di ba? Pero ikaw Brad Jeffrey, tingalig kung sanada ka, pa-schedule ta, di ba tita? Ato ta kang Amoris. Pamatod ina kanang imong relihiyon nga Sabadista. Sana? Sabadista. Tinukod ni Kristo sumala sa Biblia. Pamatod ina. Unya matod pa ni Anthony Canilas ang nagsulti ana nga dili pwede ang tao mao ang kontra ni Kristo. Sakto ka Brad. Sakto ka Brad Anthony. Kontra ni Kristo mga magtutudlo sa balaod. Ngano maingon ko kontra ni Kristo? Kiniingon gud si Kristo, niingon gud sila nga kining tawhanan nagpasipala sa Dios. Walay tao makapasaylo sala gawa sa Dios lamang. Kana nga istorya gikan na sa kontra ni Kristo. Nya mao ra ba nay gigamit nga argumentos mga born again? Sa ato pa di mga igala kini ding mga born again ni gamit og prinsipyo sa mga kontra ni Kristo. Tanawa, bantay mo mga born again kanang inyong teksto nga gigamit Marcos 2:7
mauna ang prinsipyo sa mga kontra ni Kristo. Therefore kanang mga born again nga mogamit anang Marcos 2:7 nagpasabot na ang ilang baruganan sa kontra ni Kristo. Okay? Simpura kay na. So next, Uchiya. Braji, nga nung nag-eyeglass naman ka, nga manghod pa man ka nako, kaklaro pa ka, kaklaro pa ko. Okay, Brad. Nag-eyeglass lang ko, Brad, kay itaha mo yun yung eyeglass ta, kay makita nga atong pagka-Robin Hood ba? Muna sa itubag, Brad. Nag-eyeglass ta, kay para makita nga atong pagka-Robin Hood. Pero wala magpasabot nga nag-eyeglass ta, nga atong mata, dili nakaklarog litra. Nag-eyeglass lang ta para maklaro nga atong pagka-Robin Hood. Ha? Muna, Brad, Sonix Uchiya, Wilson Uchiya. O niya, Japit Rasalda apat. Salamat, Brad, ha, sa mga pagtanaw, Brad. O Romeo Gumira Jr. Good PM, Brad G. Carabadinas watching. God bless, bro. Salamat, Brad. Romeo Gumira. Usani siya sa among kauban sa Catholic Faith Defenders, sa CFD. Kugihan po ni siyang mawali. Kugihan po ni si Muwali. Padayon lang ta, Brad, Romeo Gumira. Lunes, pabor ko, pamatud-ing ang pari sa Romano, maoy mo andam alang sa buluhaton sa Kristohanon, sumala sa Biblia. Puhon, ato na nang kuanon, kay napa mami gisabuta ni Brad Daryl Villanueva sa Badista. Nagplano pa mi, napami tima, na amo pang debatihon. Schedulean pa mi ni Ariel Amoris Muragi. Kahuman lang, Brad Uchiya, ha? Namong debate ni Brad Daryl Villanueva. Ako na pamatud-an nga kining mga pari sa Dios sama sa Romano Katoliko, mao nay kuan kana sana gihatagag authority sa Ginoo. Mao na. Bruchi Arandak Duki. Salamat, brad, sa pagtan-aw nimo, Brad. Adto tas page ni Bro Ariel Amoris kay plaster kayo ang pagmoderate. Sakto ka, Brad. Wa man ay bias si Ariel Amoris kay kadaghan na mi sigig debate diha. Wa agi bias. Magbalantay sa akusasyon. Mata Pavel Sirochia. Magbalantay sa akusasyon. Salamat ni Julio Sen sa iyang pagtanaw. Anharata sila, Brad, muungot sa piso kay masakpan niya ang ilang atik. Sakto ka, Brad. Huwag mayong pagtanaw ni Jerly Cabanes 20. Salamat sa imong pagtanaw. Mayong udto, mayong udto ga. Mayong udto kuno Jerly Cabanes 20. Mayong udto, Brad. Nag-brad naman na to. Huwag kakailan ako, day. Solpot jud na, Brad. Kalit lag tungha. Bunagin inhale. Bunagin inhale ko, no? Okay, mga igsoon, niya, nahuman naman yun ang atong topic karon. Hinaot nga sundan pa ko ninyo sunod nining akong programa kay daghan pa mong makatunan nga mga live niya. Daghan pa tang paghisgutan mga higala kining mga sagarang atakihos mga laing reliyon, mahitungod ni ining pagpamisa nato sa mga kalag, kining adlaw sa mga minatay, ato raya nang i-reserve, no? I-reserve na nato mga ato na i-reserve mga igsoon kana nga topic ato nang andamon inig panahon sa Nobyembre 1 lang, ha. Nobyembre 1 ug 2 mag-live ta. Panahon sa mag-live ta sa All Souls Day ug All Saints Day. Adlaws mga patay ug mga adlaws mga kalag. Dili pa na nako i-topic ron pero na ako giandam ana nga topic maghisgot ta mahitungod ni ining paghandom nato sa nangamatay. Naa ba nas Biblia kanang kalag-kalag o kining atong pagpamisa sa nangamatay, naa ba nas Biblia ato yan ang hisgutan mga higala. Daghan patag paghisgutan mga igsoon. Unya ato yan ang hisgutan mga higala kung tinuod ba nga kini si Felix Manalo mao ba ni ang sinugo sa Ginoo? Kay matud para ba sa Iglesia ni Cristo nga ang sinugo kuno sa Ginoo sa katapusang adlaw mao si Felix Manalo. Sinugo kuno ni gikan sa layong silangan. Ato yan ang hisgutan mga higala. Daghan pa kita nindot nga mga hisgutan nga mga topic, mga doktrina. Hinaot nga sundi ko niyo pohon ining akong live karon. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw kanako paglantaw nya. Please lang i-share ninyo ang akong live Facebook. Kung doon na mo yung mga GC, i-share ninyo para daghang mga Katolikong makapaminaw o alang sa mga dili Katoliko makapaminaw sila sa atong live. Tingali hikapon ang ilang kasing-kasing sa Ginoo, mubalik na sila sa atong simbahan nga Katoliko. Daghang salamat sa inyong paglantaw kanako. Inyong ubos nga lagad Brad Carlo Badinas o G. Carlo Badinas, manamilit ka ninyong tanan. Maayong hapon, maayong adlaw, maayong gabi.
God bless kanatong tanan.